nahandumon sa akong pagkamatanon. Kasakit o kapait kung subayon ang akong kaminyoon. Usa ako kadalagang gwapa matud pa nila apan wa ako musupa kay nakita sa ilang mga mata. Matud pa nila kung mutalikod og moatubang mura kuno ako og artista. Labi na sa akong pamayhon og sa akong pahiyom, daghang nadani sa akong katahom. Miturok og bigamot sa akong panumduman ang tambag sa akong inahan. Ang pingiday, ang imong kaanyag ayaw patintal sa gugmang malimbungon. Kaya ang imong kaanyag ug ang imong katahom, daghang nangandoy buot mo angkon. Bisag unsa ipasalig ayaw ihatag ang paray. Bisag unsa pa isulti ayaw pagpadani. Usa ka adlaw ni ana. Hapon kadto naglingkod ko daplin sa sapa, nabati ko ang agawhaw ni bathala nga nagkanayon. Dawata ang sala nga sulundon nga mao ang kaminyoon. Maangkon mo ang gugmang malipayon nga dili mapala bisag hadlaon pa sa kamatayon kay nahisulat man kini sa imong palad nga naangkon. Pagkadaling na usab sa akong desisyon, nasulod ako sa laang sa kaminyoon. Kikawaingon ko ba og ako ray binuhat nga magmalipayon. Apan sayop di ay kay naangkon kuman ang gugmang maluibon. Kanunay ako naghilak nga mag-inusara. Kadaw maanod ako sa bulog sa luha sa akong mga mata. Naghilak, nagdanguy-ngoy, nagbako, naikatulog, walay banang gikadulog. Unsaon kuman naulipon sa bisyo sa buog mariwana, sa binong makahubog og sa laing balay sa barkada nakatulog. Pagkaanugon sa akong kagwapa og katahom, nakaangkon sa gugmang maluibon. Apan pilit ko kining antuson og dawaton. San pag maghilak kay palad ko kining naangkon. Ug karon tiguang na intawon ako. Sa 68 na ang akong panuigon. Nagpuyo na nga nag-inusara nga why